Kung dili gani kagwapa, bawi sa imong batasan. Dili kay bati na gani kag nawong, batik pa jud kag batasan. Sige, hisgutan nato kining ideya nga kung dili kagwapa sa pisikal, kinahanglan bawiun nimo kini pinaagi sa imong batasan. Kining paglantawa, bisan og daw binuang o pasiaw, nagpakita sa importante nga punto. Ang katahom, dili lang sa nawong, apan labaw na sa kinaiya o batasan. Una sa tanan, hinumdumi nga ang pisikal nga katahom, dili ang tanan. Oo, naay mga bentaha ang pagkagwapa base sa social na standards, pero ang tinuod nga katahom, ang mulungtad, mao ang katahom sa kinaiya o batasan. Kung dili ka man gwapa sumala sa panglantaw sa uban, dili ka ni rason nga magpakabati kag batasan. Hinuon, kini usa ka higayon na ipakita ang imong maayong kinaiya. Dugang pa, ang pagkabati sa nawong, dili kinahanglan nga magpasamutong negatimo. Ang matag usa ka nato, adunay talagsaon nga hitsura ug ang katahom subjective. Ang pag-focus lang sa pisikal nga katahom, makapugong nato sa pagtan-aw sa mas hinungdanon nga mga butang, sama sa maayong kinaiya, kaisog ug ang abilidad sa paghimo og positibo nga epekto sa uban. Labmaw sa tanan, ang batasan mao ang naghatag og dako nga epekto sa atong relasyon sa uban. Kung maayo ka batasan, mahigugmaon, matinabangon ug mabination, kini mas dako ang timbang kaysa bisat unsang pisikal nga katahom. Ang mga tawo mahinumduman ka dili tungod sa imong hitsura, kundi tungod sa imong batasan ug sa paagi ka imong gihimo nga mubati sila na espesyal ug importante. Sa katapusan, dili nato ang layang hukman ang usa ka tawo base sa ilang pisikal nga hitsura. Kinahanglan natong mahibal-an na ang tinuod nga katahom nagagikan sa uban. Ayaw kini gamita isip rason nga dili na magpakabana sa imong batasan. Hinuon, himoa kini nga higayon nga ipakita ang imong maayong kinaiya nga mas importante o mas mulungtan pa kaysa bisad unsang pisikal nga katahom. Unya mao ra to. Bye.